Haman. Hala. Hala, nana mi. Hala, nga. Oh, bibi mama. Bibi mama. Hala, oy. Hupu apa ya? Hala, mani mo pa kayo masag ikaw jang amahan. Majong adlaw tanan. Majong udto na tong tanan guys. Uy, bali udto ta guys. Lami mong buad jag butangan na mo Carlan ngarang lami kaadyo mga unta. Kaadyo. Guys, lami kaadyo. Nga unta dali na. Yes. Plus bahaw. Plus parisan og bahaw ang katong tinuluan ay sa. Grabe ka sa kanila po jud agi dani guys. Nga jud agi dani. Guys. Nga unta nami Carlan gibatangag buad gisanuba na mo guys lami kaadyo muni ag among buad gikan pa ni og Taiwan gikan pa ni og Singapore ning buara gikan pa ni og Pilar ning buara guys kanila salamat ka Diyos naghatag na mo dani salamat ka adyo nakalamay ka jang buara guys na yan diba humot guys humot Ken. Humot ka azu. Dahil na. Dito na. Dito ta. Dahil na mo. Ang gas. Hindi ka azu. Favorite ng saan. Kanta. Min ka na Carlan. Ito ni. Huwag. Ha? Kasi huwag eh. Huwag. Iyan. Parang kamakado no. Guys. Ayan. Makuha ko gitlog. Kaya sa kaya gaya naghangak-hangak na rin pag-abot kay ng anak na kunog ang kabaw. Mantugay ra pag labay na mo na ganihan ni Jagas kay nagkuan-kuan nagkazig-isahang naon ko ba. Anak na di ay. Guliti. Katong ihig, diba? Guliti na. Kaya ito nang iko sa itong kuan, karabaw. Marami guys. Dali. Sakto lagi yung bitaw ko mga anak na maghanap pa. Ato sana ba guys? Kuan na anak ko sini mo? Ha? Di anak dairon? Ito na mas mama guys. Anak na nga mga mama. Excited na may makita sa mong isa may tawag natin na isang anak. Bibi. Ha? Bibi mama. Bibi mama. Si Bibi mama tas kuya. Excited. Si kuya gahangas-hangas kus kuya kaya liabot sa bahay. Tara sa lipad sa kanang anak nagkulos mama. Ta. Ha? Pagkuan dahil tanaw. Oh! Haman! Di man daray guys. Gani hamon nalabdan sa Dani. Sa pinaingan pa kong gabri nga. Mga anak na magkanarong si Manaha. Haman! Hala! Hala! Nana mi. Hala! Nga. Hala, ansag manungag pa. Hala! Nanay nati! Hala, nagpirig-pirig! Tumuhan ka adyo. Darag itlog pa. Darag pa, taganan palagi. Basta ansag manungag. Dag mangigi ba? Darag itlog. So, kinahanglan man siya guys, paimnan og itlog, inagkuan, magpanganak. Hello, baby mama! Uy! Hala, uy! Baby mama! Hello, bibi mama. Aray, nakagaman pa ning bagay ni hikar ka. Bibi mama nagkagat. Hello, baby mama! Bibi mama. Hala, uy! Hupu apa ya? Hello, hindi mani mo pa kayo masag ikaw jang amahan. Mama. Paim na. Bibi mama. Paim na sa itlog. Hala, napirig-pirig. Hello, baby mama. Sige. Nga. Anak. Paim na sa itlog, guys. Kaya erong kuan. Kanang. Sige. Okay.
Yehe. Ay, hala ning gawas. Num. Nagpirig-pirig. Welcome. Welcome. Welcome to the world. Baby. Ha? Laki pa? Laki ba, G? Nawa. Mama, nanganak na sa mama. Ka-cute sa imong natima. Itumun ka, Ju, palo. Sakit lukoy, sa bursa. Nas, bursang papa. Dali laluuyan na lang. Na. Mungning kanya. Katinganan, isang mamagin sa isang anak. Painom na sa itlog, guys. Wow. Mama. Wala na, inom niya sa. Kinsang manunod. Ito nas. Baka ya. Mama. Yehe. Laki ya. Mama, nana kay bibi. Taganan palagi na hangin mga anak na magkatopa. Kaya nga magkanagkuan nag-ijahan kuan. Nisa. Nanganak na siguro itong paglabay na ito pa. Nanganak na siguro. Basing yung barang naman. Paglabay na magana guys, nanganak na siguro to. Hello ma. Yee, nalipay ka dyan may guys. Nana may kuan nati. Laki? Laki? Itlogan. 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 Itlogan ko na. Lanay nagbitay sa kuan na. Inun lana. Mawara na sa kaduga dyan guys. Kanang nagbitay na. Hello. Hello. Uy, Jesus Ginoo. Namuk-muk. Namuk-muk. Dangag. Nga na sa guys, basta bago pang inanak, magpirig-pirig. Wala, nanganak na. Makalipay ka azo tanawon. Hello. Hello, me. Hello, me. Ma gamay. Sa matang hingani mo, ha? Kanang. Ay, kala pirig-pirig. Tanaw ya, baji masiguro ya. Hala, parang pirig-pirig. Hala ka. Hala, gliit pa. Hala. Hala, na itlog. Mo na ijagab. Bubalitok. Hala, kuha na kuya. Laki na. Kuha na ka lang bubalitok. Nama lagi murag puti ag isang ikog. Gab. Ha? Nga na ng palo. Kuha na ka isang muadog tunaan. Ang ini paladog tunaan. Anhirap yan yung mama. Paladog. Nay puti ag ikog pa na. Bay puti, ya? Naa, nay puti ag tumoy. Palo. Ay nga na ng palo. Wala may no ng palo guys. Kaya nagkuun na dyan kaliwata. Nagkuun na dyan. First baby na ni dyan. Hala oy. Wala dyan hibaw eh guys. Diyan natin. Nanganak na gatang mama. Nanganak na. Hala, makalipay ka dyan tanawon. Chika na nila mga Paglabay na mo gani. Hala, pansang maligid na dito ha? Budot. Das ko na ugma. Ha? Kasig na namudagan. Ugma pohon. Tay ngana. Mama, bantayan na imong natihar. Ang itong maagis ang kuan uy. Kanang naibuhok. Ha? Sa una kay katong atong alaga sa unang bakaw kabaw pa no pagpanganak das datos bay no. Tung nata tong nabanta dyan si Jano. Lamang naong ni mo day. Naong ni mo. Terus ba kaya Lilo siyang imong nipon. Lilo. Mangipon o gold. ni pagkabaw. Mama, ala oy makalingaw. Makalipay magtanaw guys na nganak na si Ja. Pila ka buwan gab? 11 months. Hapit mo kuan, dusi. Hapit mo dusi kat ko ano buwan. First kuan man ni Ja, kinaunhan man ni Ja kanang anak. Pwede sa mga nilabot ya di manungag no. Ilan mo na? Parat man. Ala. Kuan na kansang kan nagpisi. Banawi ba? Nakahapon na day, una na day. Uli na mi anira mo bantay imong nati ha. Bantay sa imong nati ha, mama ha. Uli na mi guys kahapon na. Salamat sa Ginoo kay diyan na nanganak nas mama. No, na ditso barag isang anak. Si mama gamay. Ditso barag si mama gamay. Ha? Labay na tong murang anak na. Paglabay na tagani hada na. Basin pinaingan pa ko hapit na mga anak na nanganak na day siguro to ganina paglabay na mo. Bye-bye ma. Bantayan na imong bibi ha. Si bibi mama.
Tata na, uli na ta kay hapon na. Muli na migis kay hapon na. Sudari siya. Kaya rong kuan ba? Kung katulad ito sladyo o dito unahan na say tubig at tunaan. Bye-bye, mama. Makalingaw tanawon.